hinahanap. Ako si Lorelai. Ginaingon, dili angay nga hagit-hagiton ang mga lalaki. Kay kuyaw kung mukagat sa imong paghagit niya, basig musiga imong mata. Mauni ang nahitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Imok, pilay pa ngayon ni mas ibabaw. Ay, free rin niya akong ibabawlay. Basta ikaw. Wala mi imong joke, uy, imok, wag lami. Ngi, ngita na lang kog laing habal-habal driver, uy. Uy! Pagkaning, mag-unsa man ka sa ibabawlay. Ay nagpangutan na imok, di na kumusakay ni mo, bahala ka diha. Sakay dito eh. Mura magag-ihas. Yan! Kumidjar tong ako. Ikaw manggani, gabi pang mangumidyan ako. Wara manggani ko. Okay, Lay. Niya na dapit sa imong ian. Salamat. Kadiyot sa ha. Uy, usay salamat. Dunay bayad, uy. Karaan. O, plitin ako. Dawata na yun ay kainit kaayo. Gigi. Nga, wangi mo masugating imong iyan, Lorelai? Wa man lo. Oh, mo pagkabaglakaw. Naglakaw rastiya naralo. Siya, anong naglakaw naman siya nga pwede mang init sa panahon na? Hehehe, baitan ni malo eh. Di naman kain sa panahon. Ambot ninyong mga batan ang karon Lorelai, no? Ay, tuod nga nung iamang ka, unsa bang imong toyo? Siya lang unta akong paubanon sa yuta ni mama na ako luba. Kay gusto naman sa uban akong igsuon nga amo na lang ning bahin-bahinon. Maisig niya, banbahinon na lang ninyo aron sa ingon, wanya mag-away ba? Bati nga sige lang mo kagubot ang yutaan ni mama ni mo nga patay niya. Sige, ako sugyan siya ni mo, para ni mo, Lorelai. Kano sama mo mga to? Ay, si Tia Nara man ang nanawag. Hello, Tia Nara! Day Lorelai, ay sorry gyud kay day. Oy, di ko makauban nimo dito sa yuta ni mama nimo. Busy gyud kay ko day. Ayaw ko bala ka. Hatagan lang ta ka sa saktong address. Og lahos lang kas barangay hall ha. Pangitaa lang dito sa Tio Marcos nimo. Siya na'y bahala nimong mutultol sa yuta sa imong mama day. Asa? Sa yuta sa kong mama. Pila imong pangayong pliti sa habal-habal. Oh, free lang. Basta ikaw, Lay. Bada ay, nasa na imong free-free imuka ka. Pila bitaw ba? Ikaw na may hibawgod. Sige, ingini na lang muka. Ang sama na, Lor? Aron excited, magsabot ta. Ang sagani na. Sakay ko sa imong motor, di ba? Kada doon na tayo maagian nga lubi, makatord siya kanako. Saba na layo eh. Kabati ano? Ayabag, si Bati. Unya ko ilubi nga atong maagian. Dili ko makaturjak ni mo. Ay, klaro ka ng dili. Hala, no? Ay, ayaw sa buta. Ikaw. Sagot na lang lagi imog. Sige na. Aron ma-enjoy ka kay init ba kaayo niya. Di ka magpabayad sa imong paghatod nako sa yuta sa kong mama. Sige na, imog. Huy, gihagita ka. Uy, ay ko gagita halay. Promise, lagi, promise. Tinuod niya akong paghagit ni mo. Kada doon na tayo maagian nga lubi. Third shock ako. Tempa. Klarohon tani. Unsang lubiha? Punuan o unod? Punuan! Oy anak, magdagtubig kay perti ra ba ng inita og layo pa jud kay ng dapita kanang gingon ni Lorelai. Ay, salamat pa. Bitaw, may na magdag tubig kaysa mupalit-palit pa. Tanamok na. Mugi ka na ta samtang sa iyo pa. Okay. Nagdagag tubig, Lor? Uuy, da sa akong backpack. Tana. Ang gas na sa kong luyo kay muadto na ta. Okay, kadiyot sa... Ang atong sabot, ha? Larga, oy. Sabot na dyan. O, lagi. Sir Jacka, ko ka na doon na ilubing nga tumagian. Punuan sa lubi, ha? O, lagi. Punuan, sigbalik. Ala! Ngano Punuan sa lubi! Hain god. Kanang nasa unahan, no? Punuan na nas lubi. Oo, oy!
Ala, bitaw, da. Mohunong ta kay turjakon de kalay. Grabe ha. Kalami. Anhita sa unang punuan sa lubi magtuljak ha? Ha? Tay pa, naghubo. Nagdali man ka. Uy, naghubo man dayon ka, uy. Angong kay mingaw ning dapita. Way mga bay. Sandig na sa lubi. Agay. Agay, amok. Imo kinahinay lang. Kinahinay lang. Uy, ginoo ko na paon na. Layo ka batalay? Layo-layo pa man. Tawang ba diha? Lindot. Naano sa ilaing lubi sa unahan ay. Naadi ay. Turjak na pugtahan eh. Tama na. Ini. Lubi na po. Santi gisod ko. Nasa. Nasa man. Padayon ta siya sa imong mama, Lor. Hello, Marcos. Naana ba das barangay halls Lorelai? Wa pa man. Wa pa? Sayos buntag man kuno tong migikan sa ila. Mo ba? Ay, nakataon siya. Wa pa man maabot. Ay, paabuta lang diha. Basig may gihapit pa. Katawa nga Swerte lagi ka rin adlaw, da. Nga naman. Tanawa sa unahan, lay. Ano man? Doon na'y daghang punuan sa lubi. Tagbaw jud karon. Oh no! Unsa? Hunong sa! Hunong mo! Lagi. Hunong! Sa. Ano man? Hindi na tamo pa dayon sa unahan, uy. Oy, ngano god. Naay daghang lubi. Di na ko. Imo kong gihagit. Mo ni, why surindiray? Kapoy na kay mo, uy. Sus, naibaw pala kung ano na daghang punuan sa lubi nga itong magian. Di ko manghagit di mo. Kapoy na kayo, hapdos na kayo. Mapaon pa tas lubi. Di ko masugot. Mula husto sa unahan. Ano ma? Uy! Naunsa ko ka ni padayon mga pandagan sa imong motor. Unong mo! Asa ka hunong? Awa. Ang mga punuan sa lubi. Dugol. Ha? Mga ulong kadupa. Lubi na sad. Hunong bi. Ganito. Uy, Kasa. Manaog yun ta. Manaog na ta. Kay, turjako na sa tika. Imo class na lang niya. Hang na baya kayo, hapdos na kayo. Lain ko, lay. Nahagit ko. Grabe naman sa kayo mo kung waka matagbaw. Ang liturjak na mining ato Lorelai. Ako, ani, oy. Kasi ning lobe, oy. Lisod ay kaayo nga manghagit ta, uy. Kay makasugat tag lalaki nga di rin sa hagit. Paita lagi na ako lagi. Ang liturjak tabo na mo kay puwerte man sa daghanas punuan sa lubi nga among naagian. Ngun sa yuta sa akong inahan. Bago ito kasama ang kaagi ni Lorelai. Dinhining tulumanon. What's the style? Ang liturjak style.